tanan, ako rin si Cruceline Bidohan Lungson. Happy Sabat ka na itong tanan. Og nagpuyo ako sa Don Victoriano. Og na ako sa kakanta nga, kung kantahon, adto ta sa langit. Kining kaliputan, dili ni ang atong puloy-anan. Kaya ko sa kalumalabay lamang ang atong puloyanan tua sa langit sa atong Dios giandam igsuonon sa imong gikawilihan dinhi sa yuta nga pulos kasalanan puno sa kagubot uga pakyasan isuon dili ni ang atong puloy-anan adto ta sa langit nga arap tampoy at diin wala sa langit nga puluyanan. Kung ikaw nahikugma dinhi sa kalibutan kay ang imong bahandi daghan pa sa uban igsuon sutihan ko ikaw biyae ang tanan ug magtigum tagbahandi dito sa langit nga puloy-an adto ta sa langit nga arang tangpoy-an diin wala nay kasakit nga ato matagamtam dito ta ninyo mag Jesus, sa langit nga puloyanan kauban Jesus sa langit nga puloyanan.